Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kisses on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga samtarong adlaw ang higala. Adlaw na usab karon nga Martes. Martes unsa man tarong adlaw ang higala? Pizza 31 na gyud o karong gabi mao na gyud ang pagdawat nato sa Happy New Year. Lalo may muto na kanatong tanan ato dayong timbayaon ug may muto Happy New Year ang atong talahurong obispo sa kadali mahigala ha. Akong gi-adjust ang mic ang kuan mahigala ang electric fan kay baling inita. Lala no, happy New Year na kanatong tanan. Nakidaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Hala no. Bino unsa may inyohang mga kining gitawag nato sa English og New Year's resolution din ha. Ayan, importante na maputang naaputay New Year's resolution. Kasi atong paghimo gud na at least doon na tayo mga planos kinabuhi ko di ay. Okay, kung wala ra gyud, murag mabutang na to wala lagi tay plano kay importante biyan ang plano-plano pod mga higala no kay kanang magtukod tagbalay nga walay plano pastilan magsigi guba-guba usa di ba dili ka satisfied sa imong gihimo kay ngano man wala man kay plano no nga himo nga wa man kay plano nga imo nga makabot no wa man kay plano nga mo unay porma sa imong balay wa man kay plano nga muna ka kuanan nimo someday doon na kay mga gustong makabuot o gustong maangkon ato na mas may nga doon na gitay gamay po mga New Year's resolution o niya sa dili pa nato nahimo na itong New Year's resolution ato kung tanawon ug unsay angay ulusbon sa atong kinabuhi no ana ba naginagmay lang gud dili ma-achieve nimo nang sa dili at least doon na kay mga plano kay og sa ato pa na og wala kay plano murag mabutang na gid nato og kana bang naglakaw ka nga wala ka makabalo paingon asa ka paingon ug ingon yan ano mura ba og nasa tato pa na kana sa mga pinulungan pa na nato nga kuan murag nagdangag ra gyud ang imong naong murag nagdinangag ra gyud ka mas maayo nga doon nagay mga plano and then the second thing is kung unsaon nimo pag-achieve ang imong mga plano and of course apil na ni ana sa imuhang mga gitawag nato nga pagtuon kung saon pag-achieve mao ang pag-ampo ana no dala no may muto na kanatong tanan ang gidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas so muna no nga unsa may imong mga New Year's resolution din ha ana no ako ra gyud nga kanon nga ako nga planuhon pag-ayo ang kuan kining ang ako karon nga kay kuan naman kanang mo kutob naman lang may 2026 no pagka 2026 magkuha naman may i-transfer naman may so as of now ako usa nga i-evaluate ang ako ang kining gitawag nato gitawag nato nahuman nya akong tan-aw ug unsay mga kulang-kulang aron ako na lang kumpletohon o nya kung doon na pay angay na akong himuonon nga murag di na nako makabuot ako na lamang nang ihatag ipasa sa akong nagkuan nagsunod ka nako ang ako lang karon nga kung unsay akong nasugdan ako lang usang tiwason kung doon na pa ko spare time ana pa siguro kumukuan kay lisod po kaayo kung binlan ako isang tiwasonon no kay basin unya kung dili siya maangay dili unya tinyan niya tiwason ang musunod na kung kura paroko mo na nga pag sa ako karon ang ako ana nga plano ang akong resolution nga ako na nga kuanon kanang akong kumpletuhon ang tanan nga akong nasugdan aron ang ako na lang ito over lang nako ang ako kung ang ako ang mupulin nako nga kura paruko siya na mo himo po siya sa puya ang ako ang akong mga nasugdan tiwason na lang nako kumpletuhon na ba mo na gitawag sa English og final touches na kay gani karong February 19 nila nagsugod na gani ang o kining
bisita ang obispo para namong mga kaparian kay i-evaluate nami tanawon ug unsa pay amo ang mga nangagi, unsa pay amohang tiwasunon kumpletuhon ang mga papilis tanan. We are given 1 year to do it, no, pero karong pitsa 19 diri sa Ayungon arion nami, at least ba dili ingon nga naa pa may panalitag do na mga kulang-kulang. We still have 1 year to complete, no, mana siya, no. So kami diri sa Ayungon mobisita dayang amo ang talahuro si Bishop no Julito B. Cortez diri sa amoa karong pitsa 19. Ako lang unyang i-announce pod, no, alang sa ubang mga kog schedule sa kining Chancery Office, sa schedule ni Bishop aron nga ako pong mapahibalo, no, sa diri sa kahanginan ang maong mga importante kayong pitsa. Nala, no, ari wala lang mo sa kita karoy si BCP News may galaha kay medyo ulo apiki ko gamay, no. Ari kita sa ato ang Saint of the Day, December 30 ang ato ang karong santo. Segundo sa akong listahan, December 30 mao si December 31 di, no. Unsa man tarong adlaw nga gala 31, no. Martes na, no, karong gabi ang ato ang santo karon mao si Saint Sylvester, Saint Sylvester, no. Kini si Saint Sylvester year 338 ni siya, no, 335 na tao. Unya nahimo ni siya nga usa ka santo papa, pope during the time of the declaration of Edict of Milan, which give the Christians the freedom to exercise, no, their religion, and eventually Christianity became the official religion of the Holy Roman Empire, and he worked hand in hand with the overpowering rule of Emperor Constantine. And during his time, the great churches were built in Rome, the Basilica of Saint John Lateran, Guardameni, and Peter's Basilica. Ano? So karong adlaw may higala ato nga gihinumduman ang Santo Papa ni adtong panahon nga ang kining Christianity gitagaan na og kagawasan, no, nga maoy kining gitawag na nga ilang bansayon ang mga Kristiyanos gitagaan ng kagawasan nga ilan ang bansayon ang ilahang relihiyon, ang ilahang pagtuo, ug gani wala madugay nahimo nga ang Kristiyanos mao na ang nahimong opisyal nga relihiyon sa Holy Roman Empire under the overpowering rule of Emperor Constantine. Mao ni mga panahon na nga natukod ang mga dagko kayong simbahan diri sa Roma, no, ang Basilica of Saint John Lateran, Saint Santa Cruz in Gethsemane, and of course Saint Peter's Basilica. So karong adlaw ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si San Sylvester Ono. Nahala, no, may bunto na kanatong tanan sa kunang ginaingon wala lang una kita karoy kanang CBCP News. Abi no ali kita mangigala ako naghapon akong natanog gi estudyohan og gamay ang kining credo sumpay, no. The spirit ang topic, ang main topic gihapon inahuman naman kita sa Hail Mary full of grace, no, kanang rejoice you are full of grace. Unya natandog na po nato ang topic sa katong Ginoong Jesucristo. Yari na kita sa the Spirit and the Church in the last days. Ang Espiritu Santo ug ang simbahan sa katapusang mga adlaw, no. Matod pa sa ika-50 ka adlaw, human nga nabanhaw si Kristo, no, muna gitawag na tog Pentecost, mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Sa maong paagi na kompleto ang paglabang ni Kristo, no, kining Passover gikan sa kamatayon ngadto gikan sa kamatayon ug nakompleto usab, no, ug nahimong hingpit at balikon nga higala ha sa ika-50 ka adlaw human nga nabanhaw si Kristo nga nakalabang siya sa kamatayon, gikan sa kamatayon, yan in Passover, nahimong hingpit
nahimong hingpit ang Santissima Trinidad pinaagi usab sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinunan o giila isip ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Ato kanang masabtan kung basahon nato ang buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 33 hangtod sa 36. Ato balikon ha, basig nalibog ta no. Sa ika-50 kaadlaw human sa pagkabanhaw ni Kristo, gitawag kana og Pentecost or Pentecostes, nalabang ni Kristo, nakalabang si Kristo, no? Nalabang ni Kristo, kining gitawag na tog Passover, ang kamatayon. Oh, nasa to pa na nagpasabot kini nga nakuha na gyud unya nahimong hingpit, no? Ang Santissima Trinidad na kumpleto sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tinunan. No, sa ato pa sa ika-50 kaadlaw, no, human nga nabanhaw si Kristo, human nga siya nakalabang gikan sa kamatayon, nahimong hingpit na kumpleto ang Santissima Trinidad sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. No, niana nga adlaw nahimong kumpleto ang Santissima Trinidad. No? Unya sa adlaw sa Pentecostes ang Santissima Trinidad hingpit nga nagpadayon. Sukad ni atong adlaw ang gingharian sa Dios nga gisangyaw ni Kristo nahimong bukas sa mga magtutuo ni Kristo diha sa ilang tawhanong pagtuo. Nakaambit sila sa kahiusahan sa Santissima Trinidad. Ang Espiritu Santo sa iyang way kinutubang lamdag naghatag og kahigayunan sa tanan nga mahiusa sa katapusang adlaw, panahon sa simbahan, ang gingharian sa Dios nga ania na apan wala pa makumpleto, no? Ingon no, sa atong balikon ha, kay basig nalibog-libog ta gamay. No, sa adlaw sa Pentecostes, ang Santissima Trinidad nahimong hingpit ug nagpadayon hangtod karon. Nasukad niya ang adlaw ang gingharian sa Dios nga gisangyaw ni Kristo nahimong bukas sa mga magtutuo diha sa ilang tawhanong pagtuo. Nakaambit sila sa kahiusahan sa Santissima Trinidad. Ang Espiritu sa iyang way katapusang langdab naghatag og kahigayunan sa tanan nga mahiusa sa katapusang adlaw, panahon sa simbahan, ang gingharian sa Dios nga ania na apan wala pa. Ikaw niya na. Ala no? Okay, so mao kato mga higala. Ari na kita sa ato ang mga topic, mga side topics, no? Mga side topics nato, mga pangutana. Father, why do Ari na ta sa ato mga pangutana mga higala. Ang atong pangutana, why do Catholics decorate our home during Christmas season? Ngano bang gyud nga kanang ato man nga giadornuhan ang ato ang mga kabalayan og mga Christmas lanterns, no? Why do Catholics decorate our homes during Christmas season? Sana ni ana kadang ato mga Christmas lantern, no? Abi no, dili nato ikakalimtan nga ang Pasko usa ka religious o cultural activity, no? Muna no, so the kining Christmas is a religious and a cultural activity. Dili gina mawala. Doon na gyud mga kulturanhon nga naa din ha. Nya usa sa mga kultura, no, kana bang naandan nga buluhaton ba, no? Nato panahon sa Pasko mao gyud ang usa sa mga cultural activity nga ato ag kining gitawag nato sa English o gi-practice, mao gyud ang pag-decorate sa ato ang mga kabalayan. Unya, usa sa mga nahimo nga mga popular kaayo nga personalidad sa atong pagtuo nga mao gyud una nga nagpahigayon niining gitawag nato Christmas decorations, mao kini si Saint Francis of Assisi, no?
sa iyahang kumbinto, sa iyang kumbinto sa ilahabang gipuy-an, gibutangan gyud niya og Belen, no? Gibutangan gyud niya og Belen, no? Cultural kana bitaw tradition. Yan, then daghan na dayon ang nanunod. And then usapod sa mga na popular pod nato nga kining nahauna ka nato, no? Mao kini si Saint Boniface, no? Saint Boniface, no? Unya siya pod maoy naghimo niining pinakauna nga Christmas tree. Ayan, no? O gani doon na po'y kining gitawag nato og Christmas plant, no? Naapil gihapon kana sa atong cultural tradition, no? Kining gitawag natong poinsettia, no? Poinsettia na daghang kay baligya ini dire sa amo dire sa ko anay gwapo kay poinsettia mahigala na dapit gida niya binabaligya na sa Robinsons nakasulay ko kapalit ang kausa kani bitang na dahong green pero doon na siya dahon nga pula, no? Mo na Christmas plant, no? Unya the early Christians, no, sa diha nga gikuan nila ni Saint Boniface ang kining Christmas tree, ang mga early Christians ilan na dayong gidugangan, no? Kanang gibutangan na nila og bell ang Christmas tree. Unya daghan pa silang gipangdugang-dugang. Unya kining tanan, no, nagsugod sa panahon sa mga nahauna kanato, no? So muna ginaingon nga kung manguntan na ta ngano nga why do Catholics decorate our homes to set, no, the Christmas atmosphere in our homes, no? Nga sa ato pa kung manguntan na ta nganong imo man ning didekoritan aron nga ato nga masinati ang espiritu sa Pasko panahon sa atong panimalay, no? Unya ang pinakauna gyud nga naghimo ni ana walay lain kung dili ang mga santos, sila si Saint Francis of Assisi, sila si San Bonifacio ug ang early Christians. May nahauna ka nato, no? Naklaro ba? And of course kini expression of our faith, no? Kining atong decoration muna nga kanang ako ang mga bata ba kining akong mga sakop nga kugihan kay mamasko, no? Ako silang ipasidanan nga pili abaya ninyo ning balay nga inyoha nga pangkuanan ha kana bitang balay nga walay mga Christmas decorations ayaw nalaman ninyo og kuana kanang ditsuhan dai pangutana usa mo, no, kung musugot ba mo nga mamasko mi kay basin og dili unya wala ba espiritu sa kanang gitawag nato Pasko nga naa ni ng balaya, no? Okay, matud palagi it is an expression of our faith, no, nga magbutang kita og mga decoration. So mas maayo gyud nga naay mag-una na ayo mamasko mi o maingon nga sige ana o na pero madili maningog dili maningog mamasko mi ay dili ra mi ana dong dili ra patama mo gos, no, kaysa mo dikta ra gitag kanta unya dili di ay sila wala di ay makuan ba dili di sila at home niya ng mga buhata, no? Okay, matud palagi ang Pasko, it is a religious and cultural activity and an expression of our faith. Iko diana, no? Abi noon din na lang una kita kutob ha unya sa naman tarong adlaw pizza di na madugay karong gabi na mudto na gudron di na madugay og mga adlaw mutimbaya na taog karong gabi alas 12 mutimbaya na taog Happy New Year. Hala, no, may hapon na kanatong may muto na kanatong tanan og advance Happy New Year alang kanatong tanan. Daghang salamat og may God bless us all. Daghang salamat.